Hindi lagi. Tubang sabi, tubang sabi. Hindi lagi, kulit lang. Oh, sige, sige, dito. Hunong sa diha, kay ko na pod. Oh yan na, tapat sa diha. Dili lagi. Bugat ba oy? Dili lagi mabugat. Ikaw. Ikaw. Di lagi. So sila to yung uyog. Wala ka na. Dia saka. Dia saka. Wataku. Wataku ba? Wataku. Wataku. Di lagi bugat wataku. Mana kau? Kau. Nak na. Go. Go.